Pipila ka mga pampublikong tunghaan sa Lapu-Lapu City migamit na og interactive board aron mahasubay usab sa digital age ang ilang pagtudlo. Siluan Merondina sa report. So, choose a number. Okay, si ma'am kang mag-pick ha. What number? Okay, you want number 24. Okay, what's the instruction? Write the spelling of the word. Okay, write the spelling of the word. So I will dictate to you a word, then you are going to write the spelling. Okay, classmates, take a look at Maurice's answer. Is this correct? Everybody read the word. Usa ang grade 2 special science class ni Teacher Sheila Pernito Duaves sa Marigondon Elementary School nga migamit sa interactive board sa iyang pagtudlo. Matod ni Teacher Sheila, gipaniguro nilang magamit gihapon ang green board ilabi na alang sa grades 1 ug grade 2 students nga gikinahanglan pang mubansay sa ilang pagsuwat. Hinuon kun asthmatic ang estudyante, ang interactive board ang ilang ipagamit aron di kini makahanggap sa mga abog sa chalk. Ngari na mo diri ipa-write ang uppercase, lowercase nga letters. Dako jud kay siya gamit sa mga bata labi na mga digital native sila. So, sweeto na kay sila sa mga gadgets. So, pupariha man siya pag-use sa gadgets kay touchscreen. Siyempre, enjoy usab kaayo sa paggamit niini ang mga estudyante. It helps me learn a lot. Like spelling, doing other activities, and other kinds. Because I love it. Why do you love it? It's the best. Matod sa ilang principal, Mari Chuligan, usa sila sa pipila ka mga public school sa Lapu-Lapu City nga nahatagan sa tagtulo ka mga interactive board gikan sa Special Education Fund. Ug gipagamit niya kini sa mga tinun-an sa grade 1, grade 2 ug grade 3. Is highly advisable that the lower grade will use it. Kay installed man ang ihang mga apps man for the lower grades. Sa matag usa ka interactive board, uban niini ang 15 ka mga tablets. Niadtung 2020 pa nila kini nadawat apan nunot sa pandemya, pagbalik na sa face-to-face classes niadtong 2022 pa nila kini napagamit sa mga tinun-an. Busa sa 45 nila ka mga tablets, 13 na lang niini ang functional pa. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.